Hello, gagayam na imbag nga oras simanen. Kapadasan ni Cubs at Berto, ti may patangatang dito man ng biyanang nga drama, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay manan ti drama, hello kani Girly Badangyo, Roji Badangyo, ken dagiti anak da. Kasama tan kani Risa May Benito, ken ni Mara Sidoro. Kasi man nga ruti ko na ni Cubs at Berto, dirma ng biyanang. At dasipsiputa ka napintas kan sexy ababaunan iti karuba mi abalay. Aminado akman a crush ko dayjay a babae iso apasaray kiddayak no makita. Ken wen gayam may sa ako na balo katagtawanak ita iti 65. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, tatang, asino man kikid-kidayan kan sagsagawi siwan nyo dinan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong dadi takaruba tikid-kidayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kinidayan nyo day takatulong dadi ta. Saan mo't Hindi sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan numabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak, kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na no ko Anya? Atapyo lang ang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita tatang? Di yo am-amo dayta a babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam, ken papanam. Nagdakkel mo tabagmaw adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ka Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Angam, anya jay kunam. Saan na ka susulduan na iti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may maarkila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawalang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayo. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod. Nagado agamit iti bakante asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kayo naagbutang. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano kami nasusulduan sa masyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Agatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipon dita, bumalay kan dita Ala, umay kan tayong tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay, wine, adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo?
Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto ka, Lerma? Kahit dito akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, wan? Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay indul-dulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Wan, naimpedak nga men. Iso nga ado ti idul-dulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak ka. Saan ma problema ang dayta? Anya, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para temple ti kapek. Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balay yo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, paset ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahe pa'y ni tatang nukwa. Agpaikat pa'y iti uban na Aya, naimbag man ta kayat mo't ya babae. Kayat na mo't. Paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmatiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagroseng ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ha? Ay, katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masuraw, iti na ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay-iday kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apeng agkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruray. Anya, agayan ayat nga. Na-develop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pagasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanya, kat napudno akmut ken kuana. Ay nanakay kayong tatang. Baybay-an yun day taabanag. Nagubing nga adayo day di Alerma ang maidilig ka na kayo. Apay, masigurado yung adi na kay panawan day di. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatan na. Ay, jakpat yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di babae? Lukwan na kay la day di. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Makiasawa kang aminan. Tapnusan atila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuan Ay talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para
para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuon ah. Naitaman ti kayat ko ken ka. Taam mo mapanunutan ti masakbayan ta. Agurnong tayo ti pagkasal ta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Ah, nilermamay. Angawon nakpay mo. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Ala, sikati makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ha? Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Ah, sige, taalaag titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo ah, may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin na kita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo ah, sige, itad ko na kada sa rilaw. Regalo ka mahal. Thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabal tao. No biyayon mat gayam man tayo sigo da babaunin da di takaruba. Ay, una. Awanan, inatiw kan Helino Baraok. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung gamsyak. Nagpintas pa eh. Anyat sekreto yo aya tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron tata. Ay, awan ah. Talaga malakayan ka abaraw no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hangam kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadamag. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan da mo ti bagbagi da ah. Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma isa pimanaw ay. Kat no talo abulan saan da sinwelduan. Ay, kastaya tata. Wain, iso nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo na. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Ala, sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Riingan kan tao no pananganay. Ni, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Riingag tao no nakaluto akaw ta pag tumarag to ti agas. Ne, kitain nyo ah. Taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasamakan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay, di ka makaawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmayt. Pag inanantamot ni nanang mo at takaasimay. Ah? Nanang ngamot. Katuan mayt. Talaga mo't na may kadwa nanang mo ni Lerma. Isa nanang, kunam kinkwa na. Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kuko amon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatum met amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manon nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no sikat ti mga sikaso kan kwa na. Ngam baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gapo takas ta ti imbagana, paspasurutam matan. Saan
Tulungan ti amak alerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsaganan no ka. Biyangot ka naman pala na anak! Naglukon? Ha? Rumuaran ti pudno nga ugali day na babae. Natangsi. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasi yu tadi yu spoil din ti nobya yu. Adi punin na kay una yan. Adi pa na nasasawam mo't, Mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nga raw. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dagi a babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Ha? Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pam dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mang bibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wain, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan naman tan. Agasam tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan, ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon. Ay, oo. Ginatang ko dagi jay, ijag trabaho akpay laeng. Dagi jay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagi jay rilaw. Hanggang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mo't lata, mahal. Ta pangrogyan tayo ti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos ka mo't, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasokin ka. Sumurot ako ay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo dagi tabag mo ngay. Oo taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakkel na. Ay, nagmayat tirik nak, na nakatumpungak itikas kan ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo't ni Lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras ko nga guruuray dito yung terminal, ng awan mo't tan. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Anda ka dito ni Lerma? Kita man.
Ang mga no nagsubli nagawi di takat nalipatan nakituyan terminal ti bus. Lerma? Awan ma. Apay nga da kayo dita terminal. Orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala iti ticket. Gamday, manuurasan nga urayak dito. Awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Urayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Nauray yo? Awan mat. Intarayan naksamot tan ti awanan bay na babae. Lakit di ah. Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan anaala na amin na kayat na kanyak panawan na haon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay duldulin ko nga alahas ko ah. Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningig idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka. Imbukbok ko amin na panawin ko itinagbalin na nobya. Ngam Jack matukod a panunutan no apay anaaramid natin ang panaw kanyak. Ngam bayat ti panaglabas tel daw na miris ko ahusto amin ngayon bagbagatanak ko kanyak. Nagbalinak asukir gapo kanayat. Ngay sumat ti nakapasarak iti saam nga imbati ti ex ko kanya. Naglabas pa tel daw kat iniinot matla nakalipatak aging ka naka-move onak. Alakastan, tigayim mo, Berto. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, dita pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manen kada kayo amin. God bless, ititong galmaysa. Manang Biyana! Hello kada kayo amin, at timanan tigayam yo ang mga kakamakas manang biyanang, amang kapkablaw kada kayo itinaimbag kan naragsak nga oras yo amin ngawan labas. Kapadasan ni Cubs at Barbie sa napudnonagan ti may drama dito manang biyanang a drama dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay na, hello mampay kada June Bautista dita Baggaw Cagayan, Marvin Balcanao, kiniteng Rantayo. Kasti man ti kunani Cubs at Barbie. Dear manang biyanang, may saak abading kat Jackie Libak adon dagiti nagbalin a nobyok, ngam dimtang ti punto akasla na umaakon ngagboy-boy pren latan. Tawan man lati uray may sa kadakwada anang seryoso kanyak. Isa na panunot ko ti makirelasyon iti lakyan, takayat kon tagsimpa. Ta at least mabalin may tagkalaysa. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Tatang, mga sawa ako. Ay na, di ka man nagbalin nga ambisyosaw, Bartulaw. Anya mo ito, namayagan ngayon kalik na iti anagan. Ng Bartulo kay pala, Bartulo kanyak mat. Barbie, kung ayo ka di. No, babae ti asawaam. Wine, awagan kay ti Barbie. Ngam no, lalaking tumutla apadam. Sanay. Babae ti asawag tatang. Ha? Agpasaw? Wan nga ron, yam amok to kada kayo. Kitaan nyo man no bagay kumutlaang tipukis ko nanang. Ay na, nagpukis ka manen. Anyaman apukis day tangay. Kunakmet apa atid dugam ti buok mo. Ad-ad na ngamin apumintas ka no atid dug ti buok mo. Gwapo ko na yung mata nanang. Da kayo mat. Makiasawa ka kit di ti lalaki, tapno aganak ka. Kasano ama ipaayan nak iti apo ko nagtumbo-tumboy ka mo. Apay, gaputa tumbuyak. Saan kayo na maipayan iti apo ko? Anyat kayat mo asawan. Agsikugak lata nga uray lakyanak nanang. Makiasawa ako niti mabiit. Ha? Anyat pakiasawaam nga ay. Lalaki no. Kat lalaki syempre. Numabalin la ko mga agkasarti dua babae. Nabayagan nga naramid ko. Ngamsaan mat ngamin na mabalin.
Iso ang lalaki ti pakyasawaak. Ay na, nagsaya atin anak ko. No kasta, adan nobyom. Asino? Addan nanang, nabayagan nga da nagkinawatan mi. Inlimad mi lang ta, kasla kababain mat. Mabain kami ngam. Nakasagana kami na mangipublic iti relasyon mi. Iso ngagkasar kami kitin. Asino nga ron tinubyom? Taga ano? Bayan niyo, tayam amok to inton malang. Tay naksukunan. Ikuyog ko diti balay. Nanang, iso ti bagbaga kakaya nayat ko. Ni Barbie. Nay mga orasyon, ana, agmanuak. Ha? Kasya nakatijos balasang ko. Ay, baro. Malasang kulatan, ana. Ay, isugayam ti. Napintas ni Barbie niya, nanang. Amo ka diyo namnaman. Amay sabading ti kaya nayat ko. Ngam adun tikas kata kami. Anagasawa atumboy kan bading. May mayatan tikas ta makapagkasar kami. Kan makaanak kami, nanang. Uwon, matkit di sa bagay, won. Adon ti makitkitak atumboy kan bakla nga aga-asawa. Kanaragsak damot. At dapay anak da. Una, nanang. Kat pagsasaritaan tayo kumantik kasarmi ka ni Barbie. Dumanon tayon. Dumanon? Saan nga ta nga isuda ti rumbang adumanon, anak ko? Ta isuda ti linalakyan? Ay kat mabalin na ta. Tinapatag. Makapagkasar kami, nanang. Kakaragsaka, ti makamamukin ka balayan. Kasta akmot abalayan. Ay na, kamaudyanan na. Agkasarmot laengen ti anak ko. Ti amok saan makikasar. Takas jay mo ngarot ti kinatao na. Agpadata abalayan. Uray jay anak ko. Ti amaw, agnanayo na, alalaki ti karelasyon na. Ngam nabayag mo't gaya man asininaan na di boyfriend na. Kat jaklaim pagaraw at itumboy nga anak mo ti makagasat na. Wan ngarod awan mo't kit didakas na tababae kan lalaki damot. Wah na balayan. Mayat nga raw ti panagtumpong da. Naragsak ka kadimat lang ti sinong ko, Tommy, honey. Kap-kap na kan nakadimat lang asawa. Kat syempre, Barbie, honey. Sana ka basta makikalay sa kan ka, no saan ka kap-kap na kan ngagbalin nga asawa. Ang yaman of Tommy. Sapay ko mga ron, tadi nakto isukat iti sa bali. Ay na, din tumapasamak na ita, Barbie. Nagkasarta pa lang aron, nulukwan ka matgayam. Si kakit di Naipapaskon, tinaglalaki, edi single akpay. Iso kayat kon tagsimpa, kayat kon nga ornosan ti biyag ko. Ori siyak mata. Bumakit kan lumakaitan. Isong agbalbaliw ta kuman, Barbie. Naimbag man ta nakapasyar ka abalayan. Wain, tao mayak ba't umiliw abalayan? Kan inawagan dak dagiti ubeng. Umayak ka no pumasyar. Okay, kumusta nga dagiti anak ta? Kumusta ti panagdinada? Mayat mo tabalayan. Naragsak da adwa. Agtintinulong da nga agtrabaho dito unag ti balay. Kanukas jay amapandag trabaho. Agkuykuyog da. Kan agkuyog dan tumanan nga agawid. Aya, mayat nga ron, ano kasta? Okay, ada ka din nabukal nga apo ko ta balayan, ha? Awan pa'y matibagbagada kanyak. Numasikogan nito may abalayan. Isumat lata ti panagbadbado da. Kasla lalaki lata ti anak mo. Kat kasla babae lata mo jay anak kaw. Ay na, saan da siguron amabaliwan ti kasjay nga style da abalayan. Patinto pa'y tigtignay da, kat awan nagbaliw. Basta na ornos na lakit ding agpadpada. Saan da nga agap-apa, mayat lata. Iso anjak pa imbaga kada kayo daytoy nanang. Tati kayat may kini Barbie. Dua kayo kani tatang amakang ngagiti surprise ami. Ha? Anya day ta anak ko? Anya nga dahil ta sorpresa yaw kada kamay. At danton apo ko yo, tatang, nanang. Ha?
Agpaiso, anak ko. Wala nang. Ay natatang, nanang, agsagana kayo. Tapag sinublatan yun tong awiren, ti mo ng apo ko yo. Agpractice kayo nga gaw awir. Tawalo, tinagtulagan mi ngagbaling anak. Na, unay mo tawalon ngay. Uray talo, wano upat, mabalinan. Uray siyak nga rod. Uray dua pekit di ah. Wano talo ti kayat ko ngam. Walo mo ti kayat ni Barbie. Oy na, narigat, ti pasit nga anak. May mayat ti ano, ta naragragsak. Basta siya, walo, ti kahit kung agbalin nga anak. Period. Manganta yung Tommy, nakagao kami kaninanan. Awan ganas ko ang mga Barbie. Diyak kaya ti angot ti bawang kan sibuyas. Kan dyan prito yung amasita nagbangsit. Nagbanglon to, pay. Di na marinate a pork chop na jay. Di met paboritong na jay. Madi ti angot na. Anya nga rin ti sidam nga eh. Tuyo ti kayat ko. Kan sana prito. Naituno at tuyo. Ala, in ka nga rin dagdaram usan. Bumangon ka ditan. Kita aman tayo suraem. Nagulo-gulo tabok mo. Naglanit pa yan. Ken manungal daw na di ka nagdigdigos. Di kan sapay nagtututbrasen. Diyak kaya ti angot ti sabon. Shampoo kan toothpaste. Anya? Kastoy gayam ti aginaw. Nagrigat. Grabe. Diyak ni namnama kastoy karigat ti aginaw. Agsarao pa yan ti tiyan ko. Kasano adyag saraaw. Kat di kamot ngamin mangmangan. Saan nga ron matasumrak ti makan? Nagdagsan ti bakik Barbie. Agit dalang ti kayat kong aramidan. Ay no, nagdakkelin ti tiyan mo, Tommy. Ay, awan nga roda. Nagbayag mga orayan ti panagpasngay ko. Masikuran ako na nakabistida. Mabiitin, nga orahin ti panagpasngay mo. Kabalak nga tati aganak iti normal, Barbie. Kaba alam, si Kapay. Nagrigat gayam tagsikog. Narigrigat man siguro ti aganakan. Agans ka sa nabali ta malampasam to ta. Maagasan to amin narigrigat mo no makitam ti ipasngay mo nga anak ta. Anay ko! Kasya na kumapo! Anay ko! Matayag saan? Inarumar ka na anak ko! Manjakon! Manjakon! Tommy, agreeing ka pa itamangan ka. Napaksuya na kiti husto, Barbie. Nagrigat taganak. Kunak na mataya kun. Sa nabali ta nakaanakan. O, kita am ti anak ta, nagwapo nga ubing. Kayong ingas ta adwa. Wan nga roda. Nagtangos tagong na. Imalakan ka na po daw. Kung nagtumad nga minkeng ka, anapipintas, kan nagugwapo at agbaling nga anak ta. Kasla marikriknak pa ilang tiriknak idi nagpasngayak. Diyak malipatan. Nagrigat ta talaga. Kastala ka no, itindamo. Nga minton may kadwa, may katlo, may kapat, wano may kalima, may aton. Na nakakantong nga kanak. Manjakon, Barbie. Huston ti may isang anak ta. Ay, saan kurang ti may isang anak ta. Kaasi ti anak ta na awan kadwa na. Ken sayang ti kinataer, ken kinapintas ta no saan ta ngagpaado. Nagrigat mat nga rod. Basta manjakon. Oren yat mapaspasama. Ay na, nagwapo mo to'y apukotan abalaya. Kaing ingas na ti anak ta. Wan nga rod. Ad-ado ti imalaan na kin ni Barbie nga anak mo. Nagpudaw kan nagtangos ti agong na. Naging nalaan na balaya. Ay na, oray sa kadusina siguro ti apuko ta. No kasto'y kagwapaw, ay na, makapaayat ket nga ta. Siguro no babae ti anak da, napintas. Lakit di Ay, iso nga agpaaduda kumatap no umadaw ti pulida.
Tommy, dakilan ti anak ta. Duan ti tawin na, mabalin manen. Mabalinan ti. Mabalin manen nga adyan Ay, urewawan. Manjak nga rudan, Barbie. Anya, nga may sapal at anak ta. Mayunan tamit Uray saan nga ruda na walo. Uray upat latan. Dua lalaki, kan dua babae. Manjak nga rudan. Uray pilitan na talaga manjakon. Saan mata si kati marigatan nga agsikog. Iso nalakalakan kati mangibagay ti kasta. Di mo ngamin marik na tiriknak nga ganak. Saan mat ka nung agpapada tirik na ti panagsikog. Adda narigat, adamot saan. Ay, basta. Manjakon no kunak. Manjakon. Period. Papanam, Tommy. Mapana ki klinik. Agpasuro akman no niya tirumbang nga ramidok. Tapno saan akon nga agsikog. Anya? Ay saan? Di ka mapan. May sapal na anak ta. Nayunan tapay oray dua. Manjak nga rudan. Apay ay adagulit ka. Sige, oray may salang aruden. May sapay ang babae, tapno ada pang beauty queen nga anak ta. Baybay amon day ta. Nagrigat tagsikog kan aganak kunak manen. Sige, mapanakon. Aldawan. Oh, apay analiday ka asimrek dito'y parlor, Barbie. Awan, Maxine. Amamukan, Barbie. Saan ka ang sigod akas na? Sigod anaragsak ka, tunggal sumrek ka dito'y parlor. Adda ka di parikot mo. Nagapa kayo iti asawam? Ay, iso nga ro na ng asawa akit ti babae, tapno aganak kami ti ado, ngam di namat kayat ti agsikugan. Anya, apay nga ikat nagubing pailaang mati asawam. Wala nga ron, aganak pa iti limaday dyan o kayat na. Ay, oray kumano'y kanak pa iti maysa, tabaring babae, taurin uston, ngam di namat kayaton ti agsikog. Marigatan ka no. Kat ay aywam kasaritam ana imbag. Ay no, apain nakno dahi tati pagsaritaan me. Iso bay akon. Makapadismaya. Rabin ngam awampay lang da dya Barbie na nang. Apay, di na imbag at rason no apay ang marabyan manan. Saan ngagtetext da dya kanyak na nang. Nagbalbaliw san dya manugang yung. Timam na imuton. Apay, agap-apa kayo ay anak ko. Timutlasaan ko na panagsikog ti san may pagkinkin na awatan. Ay, apay, talaga ka din adi mo kayat ti agsikog, anak ko. Saan nga rudan? Nagrigat. Manipod iti panaginaw, aging kay ti panaganak. Nagrigat, pati panagtagibi. Amangan no day tati gurguraan na. Iso ako nam akaslat ti mam na ayan kan ka. Diyak mo Ngun siguro Nga mo reguraan na kon. Basta diyak kayatan tagsikog. Huston ti may isang anak mi. Ibagaman tagpaiso kanyak Barbie. Aglalaki kanya. Di naklapdan iti kayat kong aramiden, tawan matlat pakibiyangam kanya kon. Tila kayat mo ti masursurot. Kat, pudno nga ron nga dalalakim, kasta ka di. Maturog takit din. Makaturturog akon. Nabanugak iti trabaho. Barbie, namin adun ana ilawan ta. Kasanon nga numaaman ni Tommy ti may papan ka data. Awan karbangan ng agungan, tawan matlat pakibyangan na itriknak. Sinakit din ata datang din na Maxine. Anya, sigurado ka? Wan, napagpilian na, sikatipiliat. Tawiling kang agsikog para kanyak. Kaya't kung amin tagpaado. Wen na-develop mo tintiriknakan ka. Mauray bading ka. Kat nakasagana ak amang ipaay iti anakan ka. Agya manak Maxine, oy na, naimbagpaikan ka ta maawatan nak. Ngamjaya sawak, ay, dinak maawatan. Basta ikarim atakdaran nak agsikugak, Barbie. Wan, promise, Maxine. Barbie, kasano da ito yan? Masikugak matan. Ha? Talaga? Oo, sapay ko mata babaeng na ita. Oh, di ka madanagan. Ta sina ako ni Tommy. Datan tiag din na, Maxine. No idarom na tangay. Kasarita ka na yung bag. Ipalawag ko tiya amin, tapno saan nga agaramin iti pagdaksanta.
Wanan kay tibain ta. Di ka itong paa. Anya ka matang Tommy. Traitor ka kiti nga asawa. Nagsingsing patak para kan ka kaniti anak ta. Nagbalbaliwak. Tap ng mga barwanan ta. Ngam kasta gayam tararamidam. Sorry talaga, Tommy. Ngam nailawaan kami ka ni Maxine. Masikugan. Ay, yung paki mami na nagargarat mo ta pumanaw kan Barbie. Saan ka napagan ano? Pagkawanan na ko Tommy. Sapay ko matamaawatan nak. Kasapulak kami ti adong anak. Sorry. Babae timpas ngay mo, Maxine. Ang apay ngay, asan mo't ngay malay ti agong ta. Tolnos tamat ngagpadpada. Ngam apay alupap ti agong ti anak ta. Ha? Kwa. Kanagpanata anak po daw. Ngam apay anang isit to impas ngay mo. Kwa. Saan pa'y amadlaw ita? Tabasit pa'y. Nakaanak ka gaya man, Maxine. Ha? Apay nga da ka dito eh. Pumanaw ka dito eh. Oray sininana kon. Adalat tamat karbanga kiti anak ta. Ha? Anak? Anyat kaya ta sa ulay to alalaki, Maxine. Ulbud day ta lalaki. Di na mo ti bagbagan na. Agbala day ta. Di mo patpat yan. Potot ko timpas nga ni Maxine. Nabaya ka nagdin na kami, iji lugar mi. Ngam idi aginawan, pimanaw, tanaw man kanyak. Anya? Mga nagparpar bulay ti sarita na di alala kay anak ka. Saan, tatang? Tayong pakita na kanyak na giti pamaniknek. Kan iso, ti karupropa timpas nga ni Maxine. Anya? Anya ngay ita? Apay nga may na nagbabae ka anak ka. Kat masikog pa'y gaya main. Diya ka mo masikog ni Maxine, tatang. Lino konak na diya babae. Ay, kanya ngay, nalawaan kan. Kunam nga giwaras kay tipulay. Ngam saan mo't gaya managtaod kin ka. Pag nakmamnay ta, napasamak kin ka. Narigat ngamin ti mangluka o ta, narigat ti makarma anak ka. Sa pagpampanunutam na ita. Apay nga da ka. Umayak agid daw iti pamakawan mo, Tommy. Sorry, no naaramid ko ti kastiyay. Barbie. Pagbababawiak, tinaramid ko. Nakulapan ti panunot ko. Nakasaganak amang sulit, iti nagpasulak. Pangasim, tawatin na ko mamanan. Promise, diya ko na ulitin tinaramid ko. Saan nakas ka rin na ti mamakawan? Sige. Ipagpagapok iti anak ta. Takanayon na ka sa pulan. Kanayon ngagsangit no malagip na ka. Masyanakan ko na. Isungala, awatan ka manan. Basta takduram ti karim. One, promise, Tommy. Nay, apay ngagbakbakwar ka, Tommy. Masikugak, Barbie. Sigurado ka? Wan, nakarga anak. Nalipatak tinagtumar iti sigod at tumtumarak ididimtang ka. Allah, kasano nga rutaytan. Jakmat kayat na marigatan kang agsikong. Ala, sana balen. At daditan, ipatagtada ito ita anak takot nga ronda. Mala, di ka madanagan. Taramidak matya amin nakabaala ka mang tulong ken ka. Tapno saan ka unay amarigatan. Hoy na, nakaragrag sakak, Tommy. Jack may ladawan ti kinaragsak ko, idinagsikog manan ti asawak. Jack mataninuli ti naramid ko, ti panagbasol ko. Pagbababawyak day jengin naramid ko isa kanayon ti panagsorry kiti asawak. Kat ita dakkelan dagiti duangan nakmi, kat napintas kan gwapo dagitoy. Kat ipanpanakkel mi unay ida at adimakkaldan na saya at nganak. Alakastan, tigayim mo, Barbie. Ala gagayam ditan tinagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! In your nose para iti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.
hello kada kayo amin gagayam. Kumusta kayo manan? Thank you iti sanya pan nakamumang agbibuyawan o agdangdangan. Kadag iti amin nga drama dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man nga rod kani Kabsat Glory. Sana pud nanagan ti may patangatang nga drama dito manang biyanang. Ngam sakmay na makablawa mampay da Vilma Gagarin, da Mercedes Alaman dita Qatar, ken amin na pamilya Alaman dita Ilagan City, Isabela. Kasamatan ka ni Arnold Bantolino di Alaminos, Pangasinan. Kastiman ti ko na ni Kabsat Glory. Dear manang biyanang, aday mo na ang boyfriend ko, kat iso ti makunak a first love ko. Ngam nagsina kami. Nakinobyo ak iti may kadwa gundaway, jaklata malipatan ti mo na nobyo. Nang runakat kanayon ko amay tagtagay nap. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Tangay, adda nagkinaawatan ta, Glory. Agkasarta ko man. Kasar nga dagdagusan. Apay, hanta pa nga agpapas nga agbaro kan agbalasang. Mapanan ti tawag. Agsimpatakit din. Taditan tumot la turungan ta. Kayat ko ti maddan iti anak. Aguray pa yung mata. Hanak pa nga ready. Kaanon to pa'y agkasarta nga eh. Intun nataangan tan. Kat, agpalabas ta pa yung iti uray duwa no talo nga tawan. Ta pag-amamuan ta, kasjay. Nabayag ulay nga urayan dahi ta, Glory. Agam amutamatan. Nasingpetak, nasingpet ka. Patyag nga agkaalaan tantaw. Aguray pa ko nak matjire. Hanak kumamat nga dagdagan ata, hanak pa nga ron nga ready. Dato ti abang ko tadta nga bulan iti boarding house ko na Agnes. Pasensya ata medyo naladaw. Na dili nga amin ti sweldo may ije trabaho. Okay na, ang Glory. Ay, wen, adamat nakita ka lalaki ang naggapo di tadagus mo idirabi eh. Jay ka din nobium day, Jay? Ay, uwan na. Dagulit nga ron. Basta umayakat, ibaga na nga agkasar kami kanon. Kat hanak pa nga ron nga ready. Nabayag samatan nga agnobyo kayo. Apay, di ka kadipay nakasagana, balasang ko. Haan pa'y na Agnes. Kaya't ko pa nga minta agpapas nga agbalasang. Ay, wen, ada malagip ko. Di mo't ada imun una anobyom ngam day a lalaki. Ay, uwan na Agnes. Malagip yung matgayam. Ni Florencio dayjay. Oh. Ngam, awanti formal break up may kanya na. Iso nga mang namnamak pa'y lang nga agsinublian kami to. Oh, kayat mo sa uwan, mas ayatom jay imuna anobyom ngam jay agdama. Ay, kasla-kasta nga ruta. First love ko nga minda dyan nga Florencio. Ngam, love ko matkait di dyan nga boyfriend ko tadta. Tagwapo matlaang. O di, kita balasang ko. Saan napanakibiyang daytoy No di kat panangisakit. Taawan kat nga rod dagiti dadakkel mo ditoy. Kat siyak tilanladim ditoy. Iso bagbagaan ka latamot, anya? Awan na Agnes. Awan problema matkait di ta. Tingitingem anaimbag tiriknam. Taamagan met no mangnamnama iti awan jay agdamaan obyom. Ay, makitanto matkait di no kas ano. Ngam, talaga gamin nga hanak pa nga ready. Kan baka nga bigla nga agsabat man ang tidalan me kan ni Florencio nga ex ko. Iso nga, haan pa'y man lang data kasar-kasar. Agkasarte may sa kasinsin mo intun o may alawas, Jeray. Agsasaro daw na iti kakasinsin mong agkasar. Sika ngay, di ka pa'y mga sawa aya. Adamot tendobiyam. Dahil nga ti problema tatang. Mamin, anong ibagak nagkasar kamin? Ngam saan kanupay mo't na nakasagana? Mga no saan anapod no ken kajay no obiyam? Di ka pala sumapol iti sabali ngay kasarmaw no kasta. Anya matikas ta ngay bagbagam mo talaklakayan. Apay kastalat kalakanan ti panangisina na itinobya na. Kat nabayag mabasitan nga da nagkinawatan da. Dahil nga ron kay nabayagan nga agayan ayat da. Nga mapaya di na pala kaya tipay kalay sa iti anak ta. Agkatanya tamom nga no adapay na ununag arason. Kaya nakanupay ti agpapas ngagbalasang nanang tatang. Awan dahi ta. Apay, di na pala na ipapas. Anya tinagbalasang mat itikas jay at tawon na. Rason na lang dahi tan.
Paraw pawla siguro, ti panagayat na ken ka, so akasta. Diyak mo atatang. Namin, anon nga imbagak nagkasar kami, kam kanayon mo't nga agkad-kad. Agkaturayam lata, no kaano tiyaan nugot na anak ko. Kan ayaywam lata, ang mga nagpakpakipot laang. Dahita ka, ti madi kada kayo, babae, ta nalaing kayo ngagpakipaut. Kundi pakiipot kayo, ngam iton unag yaw, kaya tsumatlang. Ay na, saan nga amin na babae kat kasta? Kan adam lalaki ama nagpakipot Apay babae lang aya. Unang manmanaw. Kaadwan na babae ti pakipaut. Ti kayat siyaw kat ayo kayo akan ayaw. No siyak, pagan anom tamangay ayaw. No di na kayat baybay amaon. Isa sumapol kakit din iti sabali nga asawa manakaw. No kasta nga agpakipakipot tanubiam. Maudin nga awis ko ken karay kay Glory. Makabanog mo ti aguray iti mabayag kag. Karigatan da iti aguray iti mabayag. Isa maudin nga awis ken saludsod ko da iti ken ka. Umanugot ka na makikalay sa kanyak wano saan. Ni, anyamat datangay. Kaslamat nga presyoran nakon. Sa balimat ang titinorte pa nagdamag mo. Nabayag mo't nga minan nga agayan ayat ta. Ngam di mo mo't kayat ti paikalay sa kanyak. Han nga jay hang ko nga kayat. Hanak lang nga ready, kunak. No kasta, talaga adi mo pa'y kayat. Ay, hanpay nga talaga, Jerry. Iso nga pasensyan Sapay ko maata maawatan nak. Suruam ati ag-uray niya. Uray talabnak mat. Ay, Han kakading aganat nga mga sawa taubing tapay mat. Makauray data kasar. Ag-urnong tapay. adamat ornong kon. Kat na yun ang tapay Narigat no matukol ti aklo nga kunada. Dakal ti magastos iti kasar. Hindi, kita Glory balasang. Ta mga numauma jay nobyom, ang mga awis kin ka iti kasar. Kat sumapulan iti sabali gay kasar na. Ha? Hana nga maaramin data na Agnes. Kat nalabnak na jay. Mauray nak. Apay gabin aya, di mo pa'y lapat ganti kayat na. Madlaw seryoso, jay nobyom ken ka. Ta kayat na kangarod ngay kasar. Madmanuti kas ta lalaki, balasang ko. Kanayon kumat ngamin nga may tagtaga inap ni Florencio. Nga ex ko na Agnes. Nga kampay di kat kuyo kami nga agpaspasyar. Nagragsak kami kano. Kanayon ko kano nga ikikan iti sabsabong. Aniya, sika ti bagmangted iti sabong ken kuana. Awan, basta may tagtaga inap ko kat siya nga kanayon ti mangmangted iti sabong kanya na. Ngam, ayos lang data. Ta, idida kami pa'y lang kat iso namat nga kanayon ti mangmangted kanyak iti sabong. Mamadlaw nga ag-in-inayat kami pa'y nga oray iti tagtaga inap lang. Hay, tagtaga inupladay ta, Glory. Wanangam no pumaiso ngay. Kas anon ngay no da kami gayam tagkagasat. Iso nga, orehan pa lang data kasar. Taba ka bigla kit di nga agsubli ni Florencio kanyak. Kat maornos mi man ang tibagbagi mi. Oh, saan mo nga rod alaw jay nobyom ita Lab ko matkit di nanangam. Basta, han ko nga mawawatan tibagik. Kasla agparparyak na nga talaga nga hanak pa nga makiasawa. Takasla agsublin tumanan ni Florencio kanyak. Papa nam Jerry, sumipngatan ngam rumwar ka pailaang. Mapanak man di balay din San Ramil na nang. Adda ka no tay balasang nga ipag na kag. Agad, anya ita. Kaya't ko lang makita di bagbaga na nga ipag na. Napintas ka no kag. Napimpintas ka no ngam bakit na. Nay, kita ama. Tamangan no malipatam nga danubiam ni Glory. Sa anak mo't la sigurado iti dadya Glory na nang. Tadi na mo't kayat ti paikalay sa kanyak. Kasan pa'y siguro anak kasagana Mauma ako na mga bagbagay ti kasarken ko na. No di na kayat apaki asawaan. Salang. Ano di ti mabalin nga ikalay sa? Makabanog mo't kat ti aguray. Kayat kon ti mga sawa na nang. Kayat kon ti maadaan iti anak. Si kagayam ti ibagbagan ni Ramil nga ipag na ading.
Anyat nagan mo itayan. Siyak ni Olivia. Sika ngay. Jerry mat tinagan kaw. Nagpintas tinagan mo. Kaslamot la kapintas mo. Ada ka din nobyom? Awan pa'y Jerry. Ay, wow! Nagsayatan. Ada nga rin tsansak nga agaram kan ka aadeng. Ha? Apay, kurso na danak kaya? Ha? Uwan Damo pa apan nakakita kan ka ita. Ngam agayata kon kan ka. Iti dayta kinataer mo. Awan pa'y nobyang? Oo, kasla jackpot dyan. Ada nobyak. Ngam sinaakon. Tadi namat kayat ti makiasawa kanyak. Isa ano adapan na kaikarik kan ka. Ikalaysakan. Kit, no talaga seryoso ka kanya. Kit arman na. Dakil tinamnamam kanya. Ngamin, kasta akin na taerti sapsapulag iti may sa lalaki. Ha? Ay peso. Rabrabakan naksamat adeng. Saan? Jak ugali ti mangrabak. I love you nga rin, Olivia. I love you too, Cherry. Agyaman nakaragrag sakak. Ikasarkan, Olivia. Kahit kasanaw. Tulagin tayo, ti kasarda Jerry, kan na nga Olivia, bakit? Ay, kasanon ngay jay nobya na. Nag-break dangatan aya. Apay, aya apa kasi kuram na ita. Kat di nangarod kayat di makikalay sa iti anak ta. Alanganan ti panagayat na iti anak ta. Iso adimon pakariribukan na ita. Ti amok nga men kat saan da pa'y anagsina. Kat sininaan na siguron edi inarim na ni Olivia. Napimpintas pa'y kat da nga Olivia ngam di sigod anobya na. Kayat ka nga agbalin ang manugang da nga Olivia. Kandi si Dido ni Jerry amangi kasar iti kabarbaro anobya na. Iso pagkasaran tayo idahan bakit? Apay ngay nga sinamatan ti ibagbagam, Jire. Diyak namin makaura yan, Glory. Iso nagsapulak iti babae amayat apa ikasar kanyak. Kit umadanin ti panagkasarme. Anya? Pasensya ka, Glory. Manluloko ka? Parparaw pa gayam ti panagayat mo kanyak? Ulbud? Balangkantis? Traitor? Sorry. Talaga siguro asaan adatati na ikari para iti tunggal may sa. Naliday kan sa Glory. Apay, balasang ko. Ay, awanan. Nang ikasaran iti sa bali jay boyfriend ko, Nana Agnes. Anya? Anya ngay, di husto, jay kunak. Saan na nakauray, jay nobyom? Kanada pa'y may nga paglidlidayak. Anya dayta, balasang ko. Ni Florencio nga ex ko. Nabuyag mat gayaman nga natay. Anya? Ala, nakamuam ngay. Ada nga min kabagyan na nga friend ko iti FB. Di na magkuisunano kumusta. Nabayag mat gayaman nga natay. Anya? Isu ngay man, nugutakla ko may din nga nakikasar ka ni Jire. Ay, anya ngay. Diawanan, naladawan ti amin, balasang ko. Agbabawi ak nga naladawan ti amin nga talaga. Insap-sapak ko mga kinumusta di ex ko. Tapno na amuak ko mga dagdagos. Ay, awanan na danasawa ni Jire, Nana Agnes. Anyamat tan. Nabambanlog da tao naggapoy ti trabaho. Ngam awan makan amasangputan dito balay. Nikat, anyat kahit mo asawan. Pagbalinan nga lila dito'y balay. Inasawa nak. Tapno pagbalinam at agabo. Na, naglalay nga mon ngay. Ha? Isu nga ro da nakiasawak ken ka. Tapno adda agluto iti kanak. Tapno adda mga sikaso kanya. Sikatirumbang ang mga sikaso kanyak tasyak tiyagtag trabaho. Idinto ta sika para balay ka lang. Ay. Di mo lalaengan ti parabalay at trabaho. Tanarigat ti kasta. Rigatam ti panagtugtugaw kan panagid idam iti agmalmalab. Ketwan, apay ti ko na? Saan ang makakatang ti agtugtugaw ka nagid idda? Nasakit tupay ti bagbagi? Inak man lang makipangan iti balay dananangan. Yawidan na kiti kanak. Panunutin nakmut nga asawam.
No kasta, sadot dayjay nga Olivia. Pirmi na lang. Ultimo aginaw ka nagluto, di na maaramid. Sapay no korektarek ti mading aramid na, sintiran na. Iso nga aga pa kami no ka. Ay, nagdarasudos ka ngamin anang ikasarkan ko, ana. Di mo pa'y inam mo, ana imbag ti ugali na. Wan nga rod na lang. Saan gayam nga umdas ti kinapintas ti babae no sadot mo kan man nakiapa. Mapukaw ti panagayat no kasta. Ita, mapanunot mo, ti kamalem, anak ko. Wan na lang. Agbabawi ak anang ikasar adagos ka ni Olivia. Tanagalas mo't gayam ti ugali na. Hello, Jerry. Apa nga imawag ka? Mabalin ka diti umay di tadagos mo, Glory. Umaya ko magkidaw iti pamakawankin ka. Ni, para itian niya pa ilangay. Nakabasulakan ka. Kayat ko asunitan. Umaya ko man, no palubusan na kasumarungkar di tadagos mo. Ay, baka makita na ka ti asawam. Saan? Di na amo tiyo umay ko dita. Umaya ka, mabalin? Kat, sige Makaamo ka, Jerry. No kasta, sadot jay na asawam. Uwan, Glory. Nagalaspay ti aramid na. Manlaki apa. No kasano ti kinapintas jero pa na. Isumat ti kinaalas ti ugali na. Babawi ka nang ikasarkin ko na. Dayta ngamin kata agganat ka nga mga asawa. Anya ngay tata. Sinaakon ni Olivia. Datan tagdan na, Glory. Anya? Si kapay laeng tayo ayatag. Pakawanan na kuman, tayo sublita tinapalabas ta. Kas ano data ngay? Agbalay nakit din nga kabit mo. Please, agsinubyan ta kuma. Kinapuno na. Ay ayatan ka pa ilang ingga natadta. Oo, no kasta nga ron. Agsinubyan ta, Glory. Ay sus, delikado ti aramidem, Glory. At nasawa ni Jerry. Sumapul ka laangan iti sabali apakirelasyonam. Dumaamuan ti asawa na ti araramiden nyo. Amang ano niya pa ti aramiden na. Siyak matay mo no na nga girlfriend ni Jerry. Iso na lang ti kasar na ngam siyak ti mo una nga nobya ni Jerry na Agnes. Mas dawa ka, ta siyak matan tinagbalin nga kabit. Kat siyak matay istay ikasar na gamin edi. Siyak nga original nga nobya, siyak tinagbalin nga kabit. Kat talaga kasta balasang ko. Dakdakkel ti karbengan jay asawa na kenkwana, ta iso tiin kasar na. Ay! Basta siyak ti original nga nobya ni Jerry. Han nga agpakalaing da nga babae. Tay nagaw na lang tinubyo kanya. Adda ka diti anak yun dito'y tatang? Nay, awan mat palasang kaw. Apay ka, day. Jay agpaiso ti bagayo tatang ha? Adda dito'y wenno awan. Diyo limang ti anak yun. Awan nga raod. Napanan na kami na Diyan nga rodam mo. Saanan nga gawawi di dyan agusmi? Agbababahay lakit din dyan anak yun. Ha? Ay, awan amok dita palasang kaw. Ha! Di nalapad padasan ti agbabain. Taamangan no anya ti maaramid ko. Apay? Asino ti timawidan dyan anak yun a babaero? Da kayo? Ha? Saan ba't Imot pa dyan anak yun. Di nakik-ikan dit sweldo na. Sino ti malalaan na nga imot? Da kayo? Ha? Ay, sa anak ba't nga imot? Panagkunak. Sika ti ayan ti problema balasang kaw. Sadot ka kanong amin. Kan man nakiapa ka. Isa mapukpukaw ti ganas jay anak mikan ka. Kit no iso ti man nakiapa. Lima lalakyan ang man nakiapa. Nagalas ti ugali na. Nang tawtawidan na iti dadyang ugali na. Da kayo? Pumanaw ka na awan na sayat nga ibagam, Olivia. Nini, agpapada kayo iti ugali. Nagalas ti ugali yung pamilya. Sika, tinaalas ti ugali na. Ay nalakay, bye-bye amon. Di mo tutupan. Nagalas ka ti panagniw-niwat na dya babaen. Ay, anya ngay, di nakatumpong itap apera di anak ta. Sika ngamin, dinurugam di anak ta mangi kasaradagos. Alala, di ka nagpabasol bakag. Talaga siguro matakas niya ti gasat ti anak ta. Ti makaasawa iti palengkera. Jerry, apa nga da pulis itarwar? Ha?
Pulis? Apay ka no? Mabutbutang akon. Kasla ito'y mo ti kit-kitaan da. Jenny! Rumor ka dita! Ha? Di among! Diyak masurutan di sa bali nga umok mo! Awanan kayo di baik! Di asawam sa matday-jay. Wan nga rod. Ay, kasano ala surutan na dito eh? Luktang daytoy! Awanan kayo di baik! Jiri, kasano dato yan nga eh. Anya darami din ta? Relax ka lang, Glory. Sakti makaama magkisarita iti asawak. Kasta unay abutang ko iti dayda gundaway, gapo iti iraraot ti asawa ti nobyo. Naimbaglaangan ta nagkalmamutlaang, kat napagsasaritaan mi nasaya at ti amin. Binalagan nak ti asawa na asina akon ti ex ko, tano saan ipabalod na kami. Dinagdagos ko mata sininaan, kat pimanawa ko iti dayja lugar. Kataging gay tabalasang akpaylaan, kat jakamon makaasawa akpay wano saanan. Amok abidot wano kamaliday jay nga naramid ko, isong agbababawi akiti kastalaunay. Kat kadagitag dengdengag, sapay kumata saan niya tultuladan ti naramid ko. Alakastan, tigayem mo, glory. Alaga gayam ditan tinagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.